Ang Ginoo mana kaninyo, Manausab kanimo. ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mipadayon ngadto sa Jericho, ug samtang miagi siya, may usa ka dato nga ginganlag sa Saqueo, nga pangulo sa mga kobrador sa buhis, nga naninguha pagtan-aw kung kinsa siya. Apan mubo si Saqueo, ug wala siya makakita kang Jesus tungod sa panon sa mga tao. Musamidagan siya una sa panon ug misaka sa kahoyng sikomoro aron makakita siya kang Jesus nga moagi niadtong dalana. Sa pagabot na ni Jesus niadtong dapita, mihangad siya sa kahoy ug miingon kang Saqueo, "Kanaog dayon Saqueo, kay adto ako moabot sa imong balay karong adlaw." Mikanaog si Saqueo pagdali ug sa dakong kahinangop midawat kang Jesus. Ang tanan nga nakakita niini nagbagulbol. Kining tawhana namisita sa balay sa usa ka makasasala. Ug mitindog si Saqueo ug miingon sa Ginoo, "Sir, paminaw. Ihatag ko ang katunga sa akong katigayunan ngadto sa mga kabus. O kung ako nakalimbong kang bisan kinsa, ulian ko siya upat kapilo." Si Jesus miingon kaniya, "Karong adlaw miabot ang kaluwasan niining balaya, kay kining tawhana kaliwat usab ni Abraham. Kay mianhi ang anak sa tao aron sa pagpangita ug pagluwas sa nawala." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Maayong buntag kaninyong tanan. Ug happy birthday, Ma'am Mary. Happy birthday. Happy birthday, Ma'am Helen. Asa si Ma'am Helen? Arpes? Oh, happy birthday. Ug happy birthday, Ma'am Beth. Happy birthday. Na maglibog tagasa ta mamahaw ron kay tuluman na sila kabuok. Bitaw, ang sugilanon ni Saqueo diha sa Ebanghelyo karon, nakapainumdum nako sa sugilanon sa usa ka suod kayo nga higala. Kinsa nakasinati usab og lawom nga kausaban o kabag-uhan sa iyang kinabuhi tungod sa iyang maayong trabaho ug dako nga katungdanan sa usa ka bangko ug siyempre sa iyang dakong sweldo. Hayahay kayo ang iyang pamuyo ug maayo kayo ang kahimtang sa iyang pamilya. Apan sa wala damha, nagdaot siya. Ug sa iyang pagdaot nakaamgo siya sa iyang kabuang sa pagsugal nga mao'y nahimong hinungdan nga naut-ut ang iyang katigayunan. Ug tungod sa iyang pagpangabit, naguba ang iyang relasyon sa iyang asawa ug pamilya. Sa iyang pagpaambit sa iyang kinabuhi, hilabihan ang iyang pagmahay, pagbasol sa iyang nahimo. Nagpakiluoy siya sa Ginoo, nga hatagan siya laing higayon, pinaagi sa kaayuhan sa iyang sakit ug magbag-o sa iyang kinabuhi. Nga mahimo na usab siya nga maayo ug buutan nga tao, nga mahimo na usab siya nga mahigugmaong bana ug amahan, ug mahigug ilabi na mahigugma na usab siya sa Ginoo sa makausapa.
ug tuod man mga igsuon, natagan siya laing kahigayunan, umoy hinungdan sa iyang pagbag-o o pag-usab sa iyang kinabuhi. Mga igsoon, isip pari, daghang higayon na nakauban ko sa uban diha sa ilang mga pagantos o paningkamot nga magbag-o sa ilang kinabuhi. Apan labaw sa tanan talagsaon kaayo nga nakauban ko sa ilang hilabihang kalipay, samtang ilang gipaambit ang ilang hilabihang katagbawan o kalampusan sa ilang paningkamot sa pagbalik ngadto sa Ginoo. Akong mahulagway ang hilabihang kalipay ni Zakeo diha sa Ebanghelyo karon, samtang iyang nahimamat gayud ang Ginoo, ang tuburan sa pasaylo, ug sa dihang iyang nakita diha sa Ginoong Hesus ang mga pulong sa iyang pag-ila ug pagdawat sa usa ka makasasala sama kang Zakeo. Mga igsuon, aduna ba'y tao o bahin sa imong kinabuhi karon nga nagkinahanglan sa pasaylo o kayuhan? Ang Ebanghelyo karon nagtawag sa matag usa kanato sa pagsinati sa kaluoy o pasaylo, sa atong mahigugmaon, maluluyon o mapasayloong Dios. Si Zakeo nakadawat o nakasinati sa kaayo o pasaylo sa Ginoo, tungod kay uban sa tumang pagpaubos, nangahas gayud siya sa pagduol sa Ginoo, ug labaw sa tanan naangkon niya ang saktong kusog ug pagpaubos sa pag-ila sa iyang mga sala. Ug mao'y hinungdan, nagigantihan siya sa mga pulong sa Ginoo. Karong adlaw miabot ang kaluwasan niining balaya, kay kining tawhana kaliwat usab ni Abraham. Mga igsuon, si Zakeo nagpainumdum kanato nga dunay mga tao nga nangandoy og naninguha nga makahimamat sa Ginoo diha sa ilang kinabuhi. Nga adunay mga tao nga nangandoy nga mabag-o o mag-usab sa ilang kinabuhi ngadto sa mas maayo nga kahimtang. Kung isip mga Kristiyanos, makatabang gayud ta kanila nga makasinati sa Dios diha sa ilang kinabuhi. Sa matagi gayon nga magbuhat kitag maayo alang sa uban, sama pananglit sa pagtabang sa mga tao nga nang kinahanglan, makahimo ta sa uban nga makahimamat sa Dios diha sa mga maayong butang nga atong gihimo alang kanila. Pinaagi sa atong paghimo sa mga buhat sa Ginoo, makadasi kita sa uban sa dayag nga pag-ila sa Ginoo. Busa sa atong pagpadayon ni Santos nga misa, magampo ta nga mopadayon ta sa pagbuhat og maayo sa uban aron makakita sila sa Ginoong Hesus diha kanato. Aron ang mga tao diha sa atong kinabuhi o palibot nga sama ni Zakeo nga nangandoy nga makakita sa Ginoo, pinaagi sa atong mga maayong buhat makakita sa Ginoo o makasinati sa iyang kaluoy o pasaylo.